guys. Pinakabuutan na. Ito pa din di ko mo. Ulay nas ice. Patay diksi ice, palit patay diksi. Vlog sa dala sa tusok ko. Malapi ma. Ay naman hindi namin hindi. Malapi ma. Copyright ng mga Ini mautang tamahan na nagbuhat sa kanyang butang kung nagpinabuhi kita alam kanya. May isa naman kanino, si Iso Cristo, na pinaari kanya ibuhat ang kanyang butang kung nagpinabuhi kita pinaari kanya. Apalit ang maong kanina, walang isa'yo sa mga. Taon nini mo magkama. Malapi ma. mga overripe na. Ano lamang tigumun kay arong buhaton ni ate guys kindi. Kumay sa medali. Sa medali guys. Sa medali pakita din. Dili ko balik sa dibutran. Apalagi pagmahuli ka na ang inyong kagawasan sa pagbuhat, hindi mahimong kapagbuhat yatong ulang sa pagbuhat. Ilaw na ma. Ulang konsensya, maka kita nagkaroon na tayo hipalo, nagkaroon dito sa Diyos. Hindi ba siya magkasi sa pagkaon sa mga kalandong na ihalag nato sa mga Diyos. Musa, hindi. Tawag ba? Tawag na ulang ng pagdo, matao sa inyong kahibalo kung ikso, hindi kamagyan. Nikusay ma. Sa inyong pagbuhat ni nakasala ikaw ng Kristo. Pinahagi sa inyong pagpakasala patong sa inyong pag-ekso kung pagsama sa ilang ulang na lisensya. Musa, kung ang pagkaon makaawit sa pagpakasala sa inyong ekso, hindi ka rin akong ikaw kung gani, ang hindi na umahimong ilugan na makasala ang aking ekso. Dili ba ako sa mga tao na may kagawasan? Dili ba ako sa Ay sa kaapostol? din. Wala ko makita si Jesus na atong Ginoo. O dili pagkabubuga man sa aming pag-alagad sa Ginoo. Bisan tuhod kung alam sa uban, dili ako apostol. Nakasiguro ako nagkabit na ilakan ako na apostol. Kaya kamo, mauman ang prueba na Tawagan ako ako apostol sa ni Ginoo. magpaakan ko ma. Kung sa wayo ako sa mga tao, tumagun ko sila. Wala pa akong naging katuon sa pagkaon ng Panginoon. Wala pa akong katuon sa pagdalang asawa ng Kristo. Kung magpatitag magkama. Sama sa lihimo sa Yung kita guys hindi. kung sa wayo sa Ginoo kung ni Pedro. Kung sa verdade naman ako, ang kinahanglan magtrabaho alang sa aming Panginoon. Kinsa may sundalo Sila ng susunod magpagkang sa iyong ilaw ma. sa kanilang Bawas lang ba ni? sundaluhan. Upang umuman na wala ang kaos sa mga amo, gikan sa iyong buwan. Pinalit ni nimo te hinatag. Na wala pang pahigulo sa gatas, naging Pinalit ni nimo or hinatag. Kani? ang atong Diyos. Pinalit? Hello. Kaya balao na, nagsusulit sa atin. Mabasa nato sa balao ni Moises ang Ginoo. Uy, ari likod. Ang bakba sa baka sa tagmatutukin. Mga baka na ba ang gitainawaan sa Diyos? O kita ba limuot ang gipahinundan din? Isulat ni alam ka nato. Ang nagdaro o ang nag-aling nagtuman sa ilang Mamuhay kong kung ate. naglaong Ang bride and May sa ilang there. bahay sa awang. Kung Ma. nagbukas kami sa Espiritu Ito mo to Curtis kila dyan ang Curtis. Aladyo ma. ikasakit pa ninyo kung muari Kasi gdam isa ma. kung ang uban may katuon sa pagpaabot ni hindi tabaw Story time. Sa makagari si Tadari, nila dyan na makanahuli. Bugnoon ko
Pugas ko buli, lamang ipagbigyan. Mga nang karon adlaw Merkulis. Katulong adlaw na mga nami dari la atipig. Ay saday. Naulian na. Wala man jud ko nag-vlog dihas Lunes katong pagpa-check up kay. Di ko gusto makita sa lian nga grabing ubagag now. Nani sa gini mga antibiotic good for 7 days. Ja. Naulian naman kita. Kita din na grabe din yung ubagag dyan now. Unja kuan. Hubag pagamba ba ma. Mana. Das Lunes nagsugod sa ginom sa antibiotic. Antod karon. Kajus naman noon. Hubag ba ma. Bungan. Makalit ko pa sa ma. Palit siya atig mong ganda na nagalimtan na dyan kuskus. Alam mga gontahan og daginot kay sayang po. Daman mo gas kindi. Na makalimtan tungod sa kabisi. Ang daginoton. Okay. Napampay madaginot sayang man. Di na dyan sa pwede. Nataglaw tes kanding. Awa. Saya na day. Di sana pa skilahon kay kuan kananay. Napay ginim antibiotic. Manus ako magkakasi ma. Anarakas Lunes sunod sila. Kaya kay tambal ginim. At ano yung hatag sa kanding. Napa di matigo mag-uban. Wala din, hawa din, pwede doon. Ya, daghang kajong ni pakas kanjing. Dali nga rin, dada. Sige, sadali. Namang sa nilasang suutod ma. Karing imong crooks ra. Maki mo kalakop man ma. Hugasan na tayo kamaligo man ta. Tao. Oh. Kau. Kau pakita lah. Na guys, ang ipakas kanding. Ato bang dari? Ikaw. Ikaw ra iso na guys, ara ipakas kanding. Ana ikaw ra iso ra. Ang ipakaskan din ni guys. Ikaw hatag ka. Ang kay paapon Di man. ma. Ay manggod ka. Aris kanding ay ito mo ni hatag. Ang akong kabuon ma. Subukan pud. Kau. Mami, ala ako rabi. Ya, ihatag ka tunga. Bi ako be. Dari tara. Dara. Ala kanding ah. Ang taon nagkantin ma. Ay. Malagi ma. Kapay isa de ko ihatag de ko. To ah. Ijabura ko. Dali. Ihatag sa isa ka kanding to ah. Kuma. Ijabura na sing duo dili mangilabot ko. Kau. Ani dagan man. Dira.
Ang init naman, maligo to sa tabay to ah. Init naman. Hangkana na. Sarong iri nga nagsigigig ma. Lagi buwak di anas. Dali. Malabi ma. Ang bitbita ah. Vlog pa ka ma. Hindi, mga buwak di anas. Lagi mga buwak. Double petal sa gini nice ka doon. Makuha ko kasama. Ay. Nasa man mo. Nitag matridari. Hala, arang ka na sa mga buwak. Ito ah. Malabong lagi dadto ma. Ang labog ni has. Arang na isa rin ah. Ganahan ko dari kay marag sa double petals na. Sa inyong praktibo. O may tungkol sa ubang mga problema ninyo, husayon pura. Feeling rich. Mga snacks tag bulanghoy og mais. Kay nag-house church day may diri sa Kalinganay. Kinalamian ka na ginamos. Parang bibuha. Mani among ka-tribe. Libo ka diri na sa balay sa among kauban. Nabibuhan. Wala ka gulang ho yung papa. Hindi si Aliana. Ano naman pong Alara magang Aliana. Nalingaw naman po siya. Kaanday, dami magundang bulang hiday. Iba na ho. Malingaw ko na siya. Ay, magpapakabang lady driver kay wala pa. Ikaw. Si Aliana, makita yan. Diyan naman yan. Daral naman kaya kay Aliana. Mr. Gaya. Di kaadyo. Mati si pero di kaadyo.